Bagsak ang gihatag nga rating sa mga militanteng grupo kang Presidente Bongbong Marcos Jr. subay sa ikalimang State of the Nation address kun SONA. Ang report ni Alan Domingo. Gibakta sa mga rallyista ang Osmeña Boulevard gikan sa uptown area ngadto sa downtown area. Gibitbit nila mga placards nga gisawatan sa tanan nilang mga yango o kadismaya sa kagamhanan. Dala usab nila ang usa ka effigy nga nagsimbolo sa presidente ug vice-presidente nga gilambigit nila sa korupsyon. Mihapit ang mga rallyista dapit sa intersection sa P. del Rosario diin naghimo sila og hamubo nga pakigpulong. Mipadayon sila sa downtown Colon ug naghimo sila sa ilang programa. Namatbat ang nakadang leader sa mga grupo, lakip na ang bayan, sentro ug mga tinun-an ug uban pa. Gipaagi sa lihong protesta ang pagpadayag sa nakadang grupo diri sa Cebu. Kalabot sila sentimiento sa Administrasyong Marcos subay sa ikalima ka State of the Nation address ni Presidente BBM. Zero ang among gihatag nga hagbong si Marcos sa grado kay para namo ang iyahang administrasyon gadipinsa lang og maingon nato nga naghatag lang sa interes sa mga langyaw og interes sa iyang mga aliado. Reality on the ground kay dili siya paigo nga makaingon ta nga pabor sa mga workers labi na karon nga grabe ang tinaktakay. Baga mog nawong, grabe, walay pagbabago sa ato ang sistema, walay pagbabago na mustaka og livable wage atong mga kapwa manggagawa. Pero atong mga kuan, atong mga elites, lain-laing mga political dynasties, grabe nagpuyo na sila mga balay, no? Samtang medyo miinit ang sitwasyon dihang miabot ang mga pulis nga gikumprontasi sa ubang mga rallyista. Wala hinuon mo patol ang mga pulis nga igo lang nag-formation. Matod sa direktor sa Cebu City Police, Colonel Ricky Sumalde, nga gipatuman nila ang maximum tolerance. Ang presensya sa mga pulis igo lang matod pa sa pagsiguro nga mapatuman ang peace and order, apil na usab nga dili mabalda ang trapiko. Saan yung kapulisan natin naka-standby lang? So, ano ang directive mo sa kanila, City? Maximum tolerance lang ang natin mga personal. And yung presence nila is to make sure the order of the area. Gitapos sa mga rallyista ang ilang kalihukan pinaagi sa pagsunog sa FAG nga ilang gidala. Nagmalinawon sa kinatibuk-an ang protest rally. Gipadayag ni Mayor Nestor Archival nga tugutan ng mga taong mupadayag basta dili lang makabalda sa ubang tao. Kani mga protestor nga naa sa siyudad sa Sugbo, let it be na protesta, wala gyud tay problema sa protesta. Ato lang buhaton nga at least controlled lang para dili lang walay kagubot. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.